and Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Lower Campo 8, Toledo City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Christine. Gaw, Christine! Kumusta naman ka, oy? Okay ra, gaw. Maayo gani kay naduaw ko din sa amo, gaw. O, gaw, uy. Gilaay mo ko sa amo, good. Lipay, kay ko nga ni ka, gaw. Aron may kauban ko din sa amo. Asa man si Tiyo, gaw? Ay, tuwa naman siyang pinangga. Kasi pinangga ba, uy? Naminyo naman uglain si Papa, gaw. Sukad namatay si Mama. Oh, mao ba, gaw? Timing day kaayo ni pagsuri na ko din sa inyo. Timing good, gaw. O kung mahimo, ayaw na pagbalik sa inyo. Unsa? Ay, kainit, gaw, uy. Lagi, gaw, uy. Unsaon, pila ka adlaw na ron gawa makauwan. Maong init kaayo. Ay, ano mo karon? Salamat. Niya na makapawa sa kainit. Dali na, gaw. Manggawas ka din. Asa man ta, uy? Niya na ang suki na kong ice cream. Niabot na. Dali, mamalitag ice cream. Mga suki! Doon mo din dapita! Kay kung makatilaw mo skuha, magpiyong-piyong ang inyong mga mata! Hoy! Kuya Jolie! Oy! Chela! Ang amiga na kong gwapa! Basta tayo mong gingon, kuya. Kasi magpiyong-piyong ang mga mata. Ang boto ko'y pasabot ba, kung makatilaw mo sa kong ice cream, magpiyong-piyong mo sa kalami. Ah, lagi. Pila man imo, Chel? Duha ka tag-G's, kuya. Kay ako ning patilawon ang akong igagaw sa imong ice cream. Uy, imo din ay gagawin imong kuyog. Oo, kuya. Si Christine. Oh, baba. Dahil si Kuya Jolie. Chris, wa ka mapiyang? Ha? Wa man. Nga na di ay? Mura ka manggurog anghel nga nahugikan sa langit. Ay. Karagod ni mo. Bitaw, bitaw, gwapa kay ka. O kanang imong kagwapa, mao ginigipangita sa kong lula. O kung ikaw nga kumapangasawa, magtumbag yung 5 kabuk baka. Kuya, ang ice cream, itonol na. Okay. Bawata na, customer na kong gwapa. Makalingaw lagi tos, Kuya Julie, gaw sa? Ugaw, uy. Tapukan ginasiyas mga mamalitay. Kay malingaw man niya. Magbalak-balak ko na siya niya. Apilan pag niya gugot. Mao lagi, gaw, uy. Minya na to siya, gaw? Uy, ulitaw pa to, gaw, uy. Nga naman, ganahan ka niya? Malingaw, gid ko niya, gaw. Pwede naman gunanin mo siyang duulon kung wa siya customer. Ganahan man na siya nga na ikasulti-sulti. Kita ni Kuya Julie nga nanindag ice cream. Hain mang kaha siya. Kimingaw naman hinuon ko niya. Ay, naibaw na ko kung nga nang wa maninda si Kuya Julie, gaw. Ha? Nga naman, gaw? Ay, ito ato siya sa kambahe. Kambahe? Oo. Ugaw, to ato siya maninda dito kay fiesta man. Mao ba, gaw? May pagmanuroy na ta dito, gaw. Ha? Nga, manuroy ta dito. Nindot kay dito suruyan. Nindot kaayo ang mga views dito. Nga aron sa magkakita mo si Kuya Jolie. Sige, gaw.
Pangitaw ko nimo. Dali gaw, mag-picture-picture ta. Nga pagkahuman, ato pangitaw si Kuya Jolie. Sige, gaw. Wa man tingali maninda si Kuya Jolie, gaw, uy. Ay, naninda lagi to. Ato lang pangitaon. Ice cream cake! Pinarang ice cream cake! Talaga, si Kuya Jolie. Uy! Kamu malagi ni, Chela! Christine! Ay, salamat intan. Kinakitaan ka na mo, Kuya. Nga naman, gibingaw naman ako? Sigaw, Christine, Kuya, ay. Gamingaw ni mo. Wa naman ko kamaninda dito sa ilang gauchela, Kuya. Naibawa naman kanina itong paginabuhi kung nasang fiesta. Adto man ko, aron dali mahalin ang akong ice cream. Aw, saman, mamalit mo? Mamalit, Kuya, uy. Sige. Pila man ninyo kay ako pakapinan. Ayaw na lang, Kuya, kay maalkansi ka. Di masagod ice cream ako ipakapin. Unsa man di ay? Balak! Toing! Salamat. Kay nibalik na kagpaninda din ng ice cream, Kuya. Makakaunasad ko. Oh. Kuya, naunsa day ka? Guo lagi kayo ng imong naong. Gaaway mis kong uyab, Chris. Mao ba, Kuya? Lagi. Chris, may ubanan lang una ko ni mo din, he. Harang basad na ako'y kasulti-sulti. Oh, sige, Kuya. Aron sad mawa ng imong kaguol. Kumusta naman ka, Kuya? Ok na. Ok. Okay na mo? Okay na gamay ba? Okay naman si mga uyab. Dili pa yun okay. Unsa man gyud? Ako na siyang ipasagdan, oy. Total, niya naman ka. Ha? Dili ba, ganahan mo kay kagbalak? Kuya. Sige, balakan ti ka. Mayo kay mingaw, wapay customer. Sige. Balakin ako kay ganahan kay kong maminaw si mong balak. Sige. Kadit ha? Ako sa patingugo na akong cellphone kay naamag yun siya background ba sa balak. Kadit ha? Ha? Asa naman to adara-adara. Kadit. Intro sana, intro. Okay. Sa akong paghanduraw, huwag ko magdahong ngay kahibalag ko ikaw. Binuhat nga manatingban sa nagurus-urus gagugma sa kundughan. Busa binuhat nga buutan, paminawa lang kining balak ko alang kanimo. Pinangga ko, adto na ko, magpayo na ko kanimo. I love you, pinangga ko. I love you, Chris. Kuya. Muna tinuod, Chris. Nagkagusto ko nimo. Hinautod nga di ko mo pakyason. Dugay na ko nagpaabot, anak, Kuya. Ha? Utsay? Bitaw, uy. Murag lain no kay babae baya ko. Pero dili ko maawaw nga mo angko ni mo nga love sa tika, Kuya. Ha? Nga sa ato pa? Uyab na ta? O, Kuya. Salamat itaon nga. Huwag ko nung pantusag dugay. Karoon kay uyab naman ta. Ano lang pagkuyan ako, ha? O, sa may akong itawag ni mo? Kuan, kining langga na lang. Kay ganahan man ko langga nga tong tawganay. Sige. Ganahan sad ko, ana. Okay.
I love you, Langga. I love you too, Langga. Yes. Nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa lang hanggang dito. Unsa ka? Uyab na mo ni Kuya Julie? Ogaw, nagkasinabot gid noon mi. Unsa man? Nadaka sa iyang mga balak? Murag anak gid gaw. Hambot pa gaw, uy. Ganahan gyud kaayo ko ni Langga nako ay. Ha? Langga? Oo. Mao na among tawganay karon. Langga. Wow, sweet naman. Sige, Gaw. Good luck sa inyong relasyon. Langga. Kaditsa. Di lang na ito buhaton, ha? Huwag ko man makasalang ka. Ngano man ko di ay. Ay, Langga, di mo ko gusto makasaha ni mo. Ako din gusto. Ayaw ka bala ka. Dili di ka basulon sa bahitabo nato. Basta, ha? O lagi. Langga. Diin mo ni Julie, uy. Nadukay lagi mag-uli. Ay, soroy-soroy lang mi gaw good. Tanaw-tanaw sa mga nindot nga talan-awon ba? Sige, Gaw. Pahimos mo. Kay kun maminyo na unya mo, na di na gyud mo makalaag-laag. Mo pauli kas negros? Langga. Pila na mo katuig nga, huwag ko magkapauli sa amo. Gimingaw, nagikos kong mga ginikanan. O niya. Kanos amang ka mabalik lang ka? Ay, kapala ka. Mubalik din ko, Langga. Igor mo kung buduan lang magpapa. Sige lang ka. Amping dito ha. Hapit naman usa ka buwan sukad pag-uli ni Julie. Og hangtod karon, wa pagid siya mo balik. Og dili na pud makontak ang iyang number. Iya na ka akong gikalimtan. Gaw? Uy, Gaw. Naunsa ka, uy. Nagila ka manggod. Si Julie gaw ba? Wa pagid siya mo balik. Paabuta lang, uy. Mubalik ra lagi to silang ga nimo. Dili na magud makontak ang iyang number, gaw. Og wa pud siya mag-online, dugay na. Paabuta lang to, uy. Mubalik ra lagi to. Gaw, dili na ko kaya nga mawaha si Julie na ko, gaw. Dili, cute. Oh, kung di na siya mubalik, kalimti na lang to siya, uy. Dili ko siya mahimong kalimtan. Kay may nahitabo na namo, gaw. Unsa? Imo na din gitugyan ang imong pagkababae niya? Sa nako, gaw. Kay akong gusto nga, doon ay mahitabo na mo. Maong dili gid ako kaya kung dili siya mubalik na ko. Gimingaw na kaayo ko niya, gaw. For all the times I felt cheated, I complained. You know how I love to complain. For all the wrong. Pila na kabuan sukad pagpauli ni Julie sa ilang dapit. Og hangtod karon, wa pagit siya mobalik dinhi sa Cebu. Og dili na pod makontak ang iyang number. Kanimo, Julie Montesa, kung nakabati ka man gani karon, kontak ka in town ko sa akong number lang ka. Kay gimingaw na kaayo ko nimo. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo.
More power sa RMN. And there's more to life.